Tuman eh. One, two. Ginitin akon. Toy. Salamagi more. Pagalsam tisigang. Agda. Adupay talaan na. Basit lang. Toy, tisabali. Hello guys, sapan kami dyan. Salamagi, magmag na ka na abayukay mo dyan. Salamagi. Dito kami. Asigil, galit. Tuyan, may gabalo lang lahat. Ayan. Pan kami itong agawan. May hapon. Nagkatila namin. Ay, pa. May nauli ang ano lang lahat na maulan. Wala po kami kagiyam. Ano man kami. Salamagi, mula laon. Imulan mo nga ijay balay. Tayo, di ba? Digma lang, di mo lang si balay tayo na. Tingtay sa kapitan ah. Diyan na lang. Salamagi, gala kami pagalsam ni. Itaon niyo taglawlaw ni, nagmayat. So, agpurot kami doon, daw atakon. Ang kadagdang kasukotakan. Kasagday sa ibaba. Out. Tagaidom, di alalay kong Isabel. Dapat yun na ano? Pagdago niya. Pagbayad ka na dito. Magaw kasi nagtuman eh. One, two. Kahitin akon. Toy. Salamagi more. Pagalsam tisigang. Agda. Adupay talaan na. Basit lang. Toy, tisabali. Pinapapagala akon. Yung mano ko man babae. Sobrang adayo akunay. Toy, Bati mati ana. basit lang. Pwede kami nababagan ala. Gala kami labasit. Leegan! Ne, tagagam kan ah. Gamang garot amabiin. Ababaladay ko nga sa lamagi. Toy. Basit lang sa laan ni. Lulumilbinan. Ang panganay lulumilben. Kamamaksulan ni Lula. Ilulumilben. Lang sa lumilben. Oh. Tahan. Pagalasumit nga kwan. Kailangan pa Pagsigang. Kailangan pa lumbay ah. Munto na dabo nga ah. Alamagi. More pagalasumit sida. Wow! Meron pa doon ah. Mataas na kwan dyan. Salamagi. Gilak-gilak. Moy, pan kami, nagawid doon. Gawid kami. Wala, nagkamang gilimbuyan. Nagabunga na. Yan. Sigagma lang sa balay na.